Mandaue City officials gustong ipabilin ang General Community Quarantine kung GCQ status sa dakbayan unod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Ang report ni Nico Serino. Human karong adlaw, Hulyo 15, gipaabot pa sa kadaghanan kung may kabag-uhan ba sa community quarantine status sa Mandaue City. Apan kun si Mayor Jonas Cortes ang pangutan-on, gusto niya mapabilin ra ang GCQ status sa syudad. Kinigumikan sa tinguha nga makontrolar gihapon ang mga kaso. Tungod pod nino nga makontrol na to ang hinahinay nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 diri sa ato ang dakbayan. Apan bisan kun magpabilin ang GCQ, gitan-aw sa syudad ang pag-lockdown sa pipila ka mga lugar nga mitala og daghan nga mga kaso. Dili kini intiro barangay, kundili sa mga specific nga sitio o dapit gyud ang ilang i-lockdown. Dili nibot pasabot nga tibuok barangay ang i-lockdown, kundi mga pipila lang ka lugar kung diin nagpundok or nag-cluster ang maong mga positive cases sa barangay. Kagahapon, 12 ka mga bag-ong kaso ang napuno sa Mandaue. Misaka na ngadto sa 1,311 ang confirmed cases sa syudad, 781 niini ang active cases, kay moabot na sa 500 ang naka-recover. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.